Mateo 24 verse 20, busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pagkagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga ipapahulay. Kaya ang kasakitan niadtong panahon labi pang makalilisan kaysa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sindahan sa kalibutan hangtod karon. Wala gyud mahitabo pa nga sama niini. Mateo 20 verse 18, ug ang tawo nga naa sa uma kinahanglan dili mo pauli aron magkuha siyang kupo. Pagka makalilisan niadtong mga adlaw alang sa mga mabtusog sa mga inahan nga may mga masuso. Matthew 25 verse 50, nya makita ninyo ang makalilisan nga talan-awon nga giingon ni Propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Matthew 24 verse 12, ug tungod sa pagdagsang sa dautan mabugnaw ang gugma sa daghang tawo apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan, ug kining maayong balita mahitungod sa paghahi sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo unya maabot ang katapusan. Mateo 24 verse 8, kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Unya dakpon kamo sa mga tawo aron sakiton unya patsyon. Kasilagan kamo sa tanang katawan tungod kanako. Ug daghan unya niadtong panahon na ang ubiya sa ilang pagtuo, magbudiay o magdinumtanay sila. Matthew 24 verse 7, maggubat ang mga nasod o mag-away ang mga gingarian. May mga kagutom o may mga linog sa dapit. Matthew 24 verse 3, si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo paglimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan daghang tawo ang moanhi nga mag-ingon ako ang Mesiya. Ug daghan ang maglimbongan ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat halayo apan ayaw kamo kabalaka. Kini mga butang nga kinahanglan mahitabo apan wala kini magpasabot nga mao na ang katapusan.